Dili man na sayop nga magampo tag taas, magampo tag unsa, pero ang point is kinahanglan gikan gyud sa kasing-kasing. Ay sambingay. Siguro usa nakasinati na kamo usa kabahin sa inyong kinabuhi nga dunay mga pag-ampo diha sa altar. Chain letter. Nakabasa na mo ana no? Kabasa mo? Unsa inyong nakita? Daghan kay dito nakasuwat nga matud pa ni Archbishop Socrates Villegas, daghan kaayo bisan siya nakakita. Pagbasa nimo ang nakasuwat, pag-ampo ni ini siyam kabeses sulod sa siyam ka adlaw, sunod-sunod nga adlaw, kopyaha kini siyam kabeses ug ibutang kini sa bisan diin. Pwede sad nimo ning ihatag sa imong kaila o dili kaila. Kinahanglan imo ning tumanon kay kung dili gani nimo matuman na ay dautan nga mahitabo kanimo. Ingon si Archbishop Socrates Villegas, siya, dili kini mao kay kini nga klase sa pag-ampo sala sa patuo-tuo. Kung ako'y makakita niini, ako gyud ning gision atubangan sa mga tao. Kamo, sa inyong gibuhat pag makabasa mo ingon ana. Ha? Mayo, labay sa basurahan. Ang uban, primero na kung encounter ana, hala, alibog na noong ka, kay pila to, siyam ka suwat, kinahanglan siyam ka adlaw, kinahanglan siyam ka mga tao. Aron dili gyud mabugto, kay kun mabugto ning pag-ampo, bugto sad ka. Sakto na. Disuda sad patuo-tuo ka na igsuon. Unsa day ang klase sa pag-ampo? Ingon pa si Bishop Abet Uy, sama sa giingon sa ato ang ebanghelyo karon. Simple ra kaayo. Yano kaayo. Ayaw daghana ang inyong pag-ampo, mga pulong sa pag-ampo kay sama kamo sa mga pagano nga naghuna-una nga dunggon sila sa taas nila pag-ampo. Nga dunggon gyud ka kung chain letter, chain prayer. Hala. Dili man na sayop nga magampo tag taas, magampo tag unsa, pero ang point is kinahanglan gikan gyud sa kasing-kasing. Bisag simple na kay nga pag-ampo, ang perfect prayer, ang model prayer mao kining giingon sa atong ebanghelyo. Ang amahan namo ato siyang pasalamatan labaw sa tanan kay bisan wa pa ta migampo nasayod na siya daan unsay atong iampo, nasayod na siyang unsay atong gikinahanglan, nasayod na siyang unsay angay niyang ihatag nato. So ngano magyung magpataas-taas ta for a reason nga ingon na nagampo lagi gyud na siya. Lain nga punto sa ebanghelyo kato bitaw Parisiyo publikano nga pirti niyang basol nga ako pasaylo ako. Kinasing-kasing na ngayon pasaylo. O ang usa sige pamantay ang akong pag-ampo taas, dili pareha ng usa diha nga makasasa kaayo, paampo-ampo pero makasasa. Usay nana biya ta maampo. No? Murag mas maayo pamangkuan niya kaysa mao nay dili gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo gikan sa kinauyukan sa kasing-kasing, pahalag gamay basta tinud anay.
So hinautong ta mga kaigsunan, ningon si Mark or Frank Liubach, no, nindot kayo ang iyong pahinumdum. Prayer at its highest is a two-way communication or a two-way conversation. And the most important part of our prayer is listening to God's replies. Dili ang atong taas nga mga pulong, kundili ang pagpamati diha sa lamdag sa Espiritu Santo kanato. Ay isang